Ay miinom og lanit mga higala perti pagkapataya. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Justin Loyongco. Live report. Patay ang usa ka 47 adyos kabupay human kini giinom og lanita gumikan matud pa sa problema sa pinansyal pasado alas 12 sa udto ang Dalaget Police Station na nakadawat sa alarma dino sa kababay ang nagbuyod sa ikaduhang andana sa panamalay niini dito sa may barangay Kalaryuhan lungsod sa Dalaget. Ang biktima gilas kapulisan nga si alias Rosa 47 anyos residente sa sitio Cambayao barangay poblasyon sa Nasoy nga lungsod nasayran sa gihimong investigasyon sa kapulisan nga matud pa ang biktima na nanghit siyang igagaw aron mo pulis sa pagbantay sa tindahan aron siya makapahuway. Ang igagaw sa biktima misaka sa taas aron pukawon kini dihang manananggid na unta nga mopauli. Ang biktima nakita na lang nga naghigda og nagbuwa-buwa na ang baba sa biktima. Ang kapulisan nakarecover og lanita nga posibleng giinom sa biktima nga may resulta sa kamatayon niini. Ang biktima gisuwayan papagdala sa mga sakop sa rescue team ngadto sa Isidro C. Quintana Memorial Hospital ngadto sa lungsod sa Argao. Apan pagabot gideklara kini nga dead on arrival sa doktor. Ang Dalaget Police mipailam sa gihimong investigasyon na kung aduna bay nahitabong foul play sa kamatayon sa baog nga biktima. Mga katropa, ayaw kalimot kanina sa pag-inom og Santon Plus Coppermix kay kini aduna mo sumringga og suya powder. Santon Plus Coppermix ka pinatambal pa alang sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa Justin Loyongco, XFM News. XFM report.